Lisod gyud ang mga tinaguan na relasyon na naatay mga ang ato manggong mga panghunahunaan na is para dili ta makasab-an, dili ta maistoryahan or dili ta. Pero ang negative side pud ana sa mga tinago-tago nga mga relasyon is dili ka makareact kung naa kay nakit-an nga sakit na para sa imuha. Sakit na para sa imong pagbati, dili ka di man lang ka makareklamo, makakuan, makaingon pa maka Burgal, dili makabuga. man lang ka din makasagda ba kay syempre ang imong gagi protektahan ana is kung natural kung mo kuan ka mo interrupt ka na kay nakit-an nga something nga sakit na sa imuha, natural matawagan pud og pansino ang mga makabantay sa imo anong ni-react man ka unsa man day naa, di ba, something nga na. So mao nay usa sa mga pros and cons kung kanang naatay mga tinaguan nga mga relasyon. Ang nakapait ani sa iya Ate Will kay mismo ang iyang inahan di ay ang iyang karibal. Yes, mo nay lisod ati no nga naapawid in sa sulod sa imong pamilya ang imong karibal tungod lagi kay wa man pud kahibalo iya inahan nga kung naaday sila relasyon adtong iyahang gikaangayan pud nga lalaki. Medyo maglisod ta kung unsa ni sa side pod ako kung diri pod ta magtan-aw sa sa part sa anak no. Makaingon ka nga kung ato ka masimpatiya sa anak makaingon ka nga unsa man pud nga klase nga pagkainahan nga mopatol man og kaan manghudra niya, di ba, makaingon ka. Pero wala ta kabalo pod kung unsa poy something pod sa ilaha sa kana ni Ed og sa iyang mama nganong ako pod sa lalaki nganong ning patol man ka daw na gisugo or di ka balibad or unsa ba. Pero kung tinuod buot gyud no ang imong tinguha sa kuan sa imong naangayan nga tawo makakabalo ko sa imong kaugalingon nga kanang mobalibad ba or ipasabot gyud kung kuan gyud ka nang ingon pa tinud-anay gyud ba bisag pag kinsay mo tintal siguro din sa imuha mo panindigan nimo kung kinsa ang imong nga gusto, kung kinsa imong gimahal. Yes, mostly pod Ate Jane sa atong yun kuan real life sa atong makita sa atong mga mata sa kanang magmarites. Oo, sa mga marites ba sa atong mga environment karon. Nga mostly mga lalaki mo ride pod. No? Musabay. Yes, musabay. Sakyan ang panahon, ingon. Oo, labi na kung money matters na or financial, kanang giver ba? Or provider. So, murag mo ko na lang kay maingon bitaw siya no sa iyang rason ngadto sa kang Lucy nga nag-una-una gi siya giunahan. Mao lagi na din ha. Mao nagiing lagi na ako. Kung kuan gyud tinuod gyud ang imong tinguha bisag unsaon ka din ha makamao ka mo barog sa kung kinsa ang imong gusto. Dili ka madala-dala. Para mga nga na ang mga huyang lagi siguro nga mga kuano. So, baruganan. nga mga baruganan sa mga lalaki dili insakto iyang ug ako pod no insakto nga iyang gi confront si Ed kay aron di pod siya kana bang murag imong gi-tolerate ang imong nakita murag dili maayo. So insakto ang iyang awayon ang iyang uyab. Oo. Ang iyang uyab kay wa may Sila man ang naay-agreement. ang iyang inahan kay wa man sila kuan wa man sila kanang murag dispute ba kay syempre dalaga pod ang iyang mama di ang kuan ang iya siya po dalaga so ang iya siguro feeling siguro sa iyang mama basin lagi ingon bitaw siya nga medyo kuan ang iyang mama sexy o kanang medyo artihon nagpasabot nga maatiman sa iyang panglawas so dili lo siyang so kay naamay daghan atong nahibaluan gud nga mo na ingon lagi age is only a figure di ba May asim pa si mother. kay sexy or batan-on paghihapon og tan-aw sa pika so dili gihapon siya ma-blame nganong ni feel siya og inaadto labi na kay pila na ka years siya na byuda and then siguro na feel pod siguro niya nga kanang wa siya kabalo nga ang iyang anak nga na ay relasyon ato pero maka-detect man gud siguro ta atin. Yes, Ate Will. Oo. Makasense man gyud ka kung kinsay tuyo din ha. Yes, kay primero namisita daghan po nang hitabo ate nga ang anak ang pamisitahan unya ang inahan ang mo atubang
So sila na hinuon yung magka-partner. Dito na divert na hinuon. Oo. Kay naapod nakoy na kuan na amo silingan nga. Siya man gyud mo bisita o siya man gyud kuan mo atubang ang anak dili man. So sila nagkadayon. Maor Pero na. okay ra to kay wa man nakarelasyon sa Oo. iya anak. Oo. Kay wala man gyud nakaangay ang iyang anak. Oo, so sila na lang hinuon. Walay sakit sa Oo, walay kabubuton. sakit sa- Kani mo'y, kang Lucy, mo'y naay dako kay nga, kung ano, kung ano impact sa iyang kaugalingon kay, nga nung tago-tago, pud lagi. Ug ako, di ko mahadlok mo sa ultino nga, inana, na kay, nagkauyab na ka, kay, insakto naman sa 22 years old, ano sa pamanda siya di ba? Yes, so manguyab part kung- pod na ti Will sa growth. Oo, part man na sa growth nato nga na atay mo feel gid ta og kuan love. And then nga nung so mahadlokon pod ni si Lucy. Oo. Kuan siya, obedient siya sa iyang mama. Nga dili pa di ba? Nga dili pa mag-uyab-uyab unaha imong pagtuon. Mhm. So insakto man na siya pero sa iya pong edad dapat mo po insakto pud nga na mo get in na siya anang mga love affairs kay lisod na sa Ate Jane og ato na siya manguyab kung katong joke bitaw ni Kuya Balong nga ato na siya nanguyab nga nagmenopause na. So Wala na higayon makakitag. Wala na higayon natin willing makadawat og trophy. yes, wa na trophy ana nga mahimo. So late na sab. Mhm. So insakto na nga edad nga mo go in ka ana nga mga kanang activity sa kinabuhi ba nga ma-enjoy pod siya no, ma-enjoy niya iyang life and then nasayop lang no kay ang iyang feeling o ang iyang relasyon ni ang gitago. Maog yun. So Maoy dapat nakaapan. itago-tago kay isulti gyud no mo. So mo ang uban kay mo share man sa mama. Mm. Mo open up. O open up nga. Pero kaning nga ni magud sa iya nga kahimtang no nga didto sa iyang mama hinuon siya nagtago-tago. Instead nga ma-assist siya murag nahimo nino niyang kakompetensya ka rival ning ani ang ani nila nga kahimtang no. Para sa ako Ate Will no nga sa kaning nga na iya namang giaway gi-confront naman niya. Unya panid-an hatagan para sa ako siguro mas maayo ang hatagan niya og ultimatum kanang lalaki. Istoryahan niya kung unsa may plano nimo kinsa man gyud kay para at least karon pa lang daan wala pa sila ingon nagdugi nakabalo na siya kung unsay baruganan sa lalaki. Kung kaya ba siya nga si ang pilion o ipasabot tabangan siya unsa ang pagpasabot sa iyang mama. Pero medyo para sa ako para sa ako ate biyaan na niya gyud. Oo, kay dili wala, na ayan kasaligan. nakawili ana. Oo. Mm-mm. Di mo ko ana gid siya iyan na ipadayon ang pagpakigbulag ayaw na gyud pagpakikuuli ni Ed. Mhm. Dili maayo nga wa siya respeto sa imo ha Lucy. Yes. Inahani mo iyang kung ano iyang murag iyang gipatulan ba? Namamangka sa dalawang ilog ito. Oo, dapat kung nagrespeto siya sa imo, tinanooray ang iyang feeling sa imo, dili siya mopatol sa imong mama. Mao gani nagiingon Dapat ako mosulti pod siya sa imo ha, mosumbong siya nga. Oo, Inana nga ang imong mama mo ra nagpakita og motibo. oo nga kanang tintalon siya. Mm-mm. Pero nagsekret-sekret ra pod sila duha. So, Unya unsay karon iyang- mga libay siya nga wala daw siya na buhat kay iyang mama ang nag-una-una. Unsa may iyang purpose. Tinuod imong pangagpas. Bisag ako, ang ako ug ako'y anak ug ako sa imong kahimtang. Maghuna-huna jud ko nga kwarta ra ang giapas niya sa akong mama. Kay what is pila ka tuig ang ilang ko ang Gap. gap. So ang iyang kalibel gyud dapat iyahang mangita siya og kalibel niya og edad. Oo, dili tong mga kuan na kanang jubilarian. Mm-mm. Di ba? O dako na kagkatinga kanong pero sa katubitong ati katong nay atong na kuan sa Facebook nga pila to 27 years old ang lalaki undan ang babae murag 67 inaana. Pero nagpakasal ba sila ate? Iya pang gikugos. Depende na sa sitwasyon siguro. So, Pero sa nga ni Ate Willia, dili ko nga. kumbinsido. Oppose gid ko ani. Oppose gyud ka. So sa ako depende siguro pod sa ilang feeling duha. Pero kini kay naamang sabit. So di ko mo tuo nga nagmatido na ano ni si Ed sa imong inahan. Mao gani nagingon ako no nga hatagan nimo og ultimatum. Unya panid-an nimo kung unsa ka sincero siya sa iyang mga gipangbuhian sa imong nga istorya gikan sa gikumpronta nimo siya giaway nimo siya kung naa ba siya
mga pamaagi para masulbad ang ingan murag tangled naman gud niya nagkabuhol-buhol na ning ingani nga klase nga kuano set up nila medyo ingon palalisonon so panid istorya mong duha og panid-an nimo siya kung ang iyang mga gipang istorya syempre istorya na sa iya mahanap gyud nagpaagi para pampalubag loob ba ingon ba para dili na mag-alboruto ka dili ka mahibla dili ka maglagot syempre may ngana mabuhi nagmangingan ingana nga istorya unya kuan di ay kanang taliwas ang iyang nilihukan di ba di na gyud nimo mailhan nga kuan nga tininuod ba ang iyang mga istorya or basta ra lang na ay maipasalig. Yes, tinuod gid na no nga ang tao makuha ra man ni through observation imong kita kung unsa ang iyang mga tumong no kanang iyang mga motives ba nga minaayo ba o dili. Oo. So kaysa ako gyud Losi dili gyud siya maayo no. Ang imo pong inahan hinay-hinayi og kuan pasabot ayaw lang pag-ingon nga tungod kay nagselos ka ipakita nimo ang imong negatibo pod nga mga reaksyon so dili imo lang siyang hinahinayan og salty nga kinahanglan dili na pasudlon na ibawal na po ikaw na po'y mo bawal sa imong inahan Mahimo ka na Will. nga dili na siya pasudlo ng tawhana sa inyong balay kay aron maglikay no paglikay sa kanang kadaot ba kay dili man gid tinud-anay ng iyahang gihimo sa imong inahan kay naagud may relasyon una and then sa unahan iya pong pakihilambigitan ang imong inahan so dili maayo Ate Jane nga ang duha ang iyahang kuanon iyahang sige ani mo lagi to korekto nga namamangka sa dalawang ilo namingwit oo tinuod yun na nga hinuon di man nato sila di nato sila mablame sa ilang mga huna-huna kung unsa kay ila pud na Ate Jane so unsay pangagpa sa lalaki og sa kang Lucy lang ko nga side mo ingon nga iyag yung kung ano iyang kaugalingon nga dili na siya balik anang Ed og iyang kung ano ang iyang inahan hinahinayan nga ipasabot o pasabot nga dili na si Ed niya entertainon kay personal interest na lang no dili na matinud-anon nga lalaki wala na nahigugma pud sa imong inahan. Og syempre Ate Will kuan pod do kanang iyo pakigistorya sa iyang inahan para murag i-preserve bang ilang relasyon no nga mag-ina nga kaysa mag-away tungod ra ana nga lakiha so mas maayo nga mag-open up siya sa iyang inahan nga dili siya magpakaron ingnon nga dili siya apektado kung suko siya kay nakita niya ngayong adto ipasabot sa imong inahan nga ingana imong gibati pero dili to the point nga murag ibasol nimo or i-blame nimo sa imong mama kay unang-una ikaw sa imong kaugalingon nagtago ka sa imong relasyon so instead nga ma-correct or ma-assist ka sa imong inahan na mali na hinuon kay ang pag-anaan na dihaan ng Ed mao na hinoy nakahatag og maling ingon pa maling impormasyon or sa may sakto nga term ana sa imong inahan no sa imong mama o sa imo ha murag basig ayaw hulata nga moabot sa punto nga tungod ra ng lalaki ha nga maguba ang relasyon ninyo mag-ina. Yes, dili maayo nga magkabangyang inahan og anak. Ipabilin gihapon ang imong respeto sa imong inahan, Lucy, kay wala man siya kasayod nga naduna na day may relasyon. So ikaw mismo napod kay sayop sa imong kaugalingon nganong wala ka ni sulti, wala ka ni open up sa imong mama nga kuan bahala gud untag kasukuan no. Permiro mo ra na masuko and then madawat ra na sa kadugayan. So dili na unta mahitabo nga maingon pa ana Ate Jane kay nakabalo naman siya nga related na ang iyang anak ug katong lalaki so di na siya mo get in so mangita na lang unta to siya og lain nga iyahang kapahungawan sa iyahang feeling pod so normal man gid sa tao nga mo feel anang mga butanga nga anong kunong mo lagi to ingon ako kauban Ate Jane sa trabaho before nga nganong gihimuan tag kasing-kasing maura po oo giblame niya siya nga
Sa lagi apong kuno sa Ginoo kay gihimuan siya kasing-kasing so nahigugma siya. No. Oo. Di mo to kay I object, Ate Will. lagi mo tong inana kay mo lagi na nga mga inana nga mga feelings nga dili ma-explain. Kay nga to man siya nahigugma sa wrong right kuan. Wrong person. Wrong person. So Mauna ang iyang diha. i-blame ang iyang kasing-kasing. Mao na din no, kuan gyud murag unsa ba natural sa tao nga pag naa na siya sa awkward nga sitwasyon, mohanap gyud og Rason. someone to blame. Oo. So inana gid ay Ate Jane nga kinahanglan ang tao dili gid maayo magtago-tago. Mao gyud. Labi na ingani nga sa relasyon lagyat kiwil no. Bisag siguro asa nga matang sa kinabuhi bisag sa panaghigalaay sa mga classmates, sa mga barkada, dili gyud ingon nga healthy ang kanang kanunay ka nga magtago. Although na ay mga butang nga kinahanglan nimo i-preserve, dili nimo ingon pa i-publicize mao nang klase nga pagtago. Pero kana for kuan ra pod no, for good intentions, pero kaning ingani nga magtago-tago ka para free ang pikas side nga mo commit og another relationship bisad naa ka nag-atubang kay di ka ka-react tungod kay tinaguan lagi ang inyo ha. Kinsa gi-torture nimo ana imo ra ka og galingong pagbati. Yes, okay ra pod Ate Jane kung dili mismo ang inahan ng iyang karival. Kanang lain nga tao bitaw, bihalag nagtago-tago mo sa inyong relasyon, kung nakabalo ka nga kanana ay pud siya lain dito sa sa laing lugar or lain lang nga unahan lang mga silinganan. So murag maka-react ka. Kaya ra. Kaya ra kaya ra. Kay lain matong tao kanagid kay ang lisod kay iya ra inahan. So medyo hesitant ka nga mo kani open up mo konfronta kay nganong naglimod-limod ka, di ba? Oo. So kung wala pa lang to siya naglimod, wala pa lang siya nagtago sa iyang mama. So ngano man di ay maingon iyang mama nga ayaw sa pag-uyab-uyab karon. Total graduating naman siya, di ba? So dapat gyud mosulti sa imong mama no mo share lang ka ba aron mas mayo ma-advisean ka sa unsa imong kung naabay sayop or insakto ba to nga lalaki imong gipili kana mga inaana Ate Jane magtan-aw sa future. Kay ang inahan medyo kuan naman siya kanang naa na siya murag instinct po na sa ato inahan nga magtan-aw ta sa brighter side sa atong anak. Yes. Kay mo ana bay ta abtik bay ta kayo mo komento nga ayaw na kay kaliwat na uguan. Di ba? Oh. Yes. You're still listening to 94.9 Joy FM, ang atong takna alas 3:51 sa kahaponon na Ate Jane. So, welcome back sa atong program. Ingon siya, good afternoon mga ate watching from Purok Matinabangon sila Hills. Pa-shout out sa Bungato family. Wow, Bungato happy di ay. watching. Mayong pagpaminaw sa inyo Yes. halin ha. Syempre shout out ko kay Lisa Pesado Inot, kay Raymore, kay June Quaranto, kay Neneng Hubasan, kay Kurt Bazarte, kay Genevert Leparto Liuca, kay Rosel Giselle, happy watching ma'am, og kay Lior, Ruel siguro ni, Ruel Alvarado Ruaza, o kang Sir Vic Lauzon, og kang Semi Tabuladan, kay Ales Amper Bungato pod. Mayong pagpaminaw sa inyo ha. Yes, shout out po ko kag Ma'am Sheila Bautista Ocon. O sa tanang taga Kitcharao District Hospital. Happy watching ning kahapon. Wow. O kang Ma'am Carmel Corilan. Happy watching from Butuan City. O kang Cara Arugal. Happy watching from Saudi Arabia. Saudi. Syempre, mayong pagpaminaw pod sa inyo ha, diha sa mga taga-Kanlani. Tahon karon ang atong quote for the day. Na atong napili para sa atanan dili lang kay sa ato later sindergikan kang Marie Curie nag-ingon, nothing in life is to be feared, it is only to be understood. Now is the time to understand more so that we may fear less. Maong yun. Yes. So Ate Jane,
gamay nga pagpahanay o pagpasabot sa atong mga listeners karon ning kahaponon. Yes, Ate Will. Ingon pala Ginoo ang kinabuhi igasan na sa ato ang gikan sa atong labaw nga magkagagahom. So wala tay angay nga kahadlukan og maayo sa ato nga pagkinabuhi kung naamay mga butang nga bag-o sa atong mga experience, bag-o sa atong mga pananaw. Labi na Ate Will kaning ingani nga experience sa atong letter sender no kung nahadlok man galing siya nga makasab-an siya tungod kay nisulod siya og relasyon, mas kinahanglan na nga barugan nimo ang imong gikahadlukan para masabtan nimo kung unsa gyud ang pinakatumong sa pakigrelasyon. Dili kay tama sa kuan-kuano kanang tago-tago para ra ma-okay. Kaya kung dili nimo kaya barugan ang mga butang nga imong gikahadlukan, dili pud nimo masabtan kung unsa ang tumong ana nga mga butang nga nag-abot sa imong kinabuhi. Yes, tinuod gid na no. Kinahanglan nga ato dili gid ta ngayon nga mahadlok. So kung unsay na nga atong makita, dapat ato gid na siya i-open up. And kung mahitabo man gani nga inana no nga nagtago-tago ka naa po dai na mga rason Ate Jane. So there are 5 reasons no why we hide our relationship to each other. So ang diretso isa lang akong pili no na nag-ingon diri according to study nga he or she thinks that her friends and family will judge them. Yun. So sa iyang kahadlok nga kuan siya no masultian siya og dili maayo na ingon diri no if it's not been so long since his last relationship, it is understandable for him or her to keep it under the wrap so that his or her friends don't see you as a rebound for your sake and hope that you are not. He is afraid her friends that think how you are. So inaana di ay nga naa siya ang iyang kaugalingon ang iyang gipanalipdan na dili siya mahukman o maistoryahan o dili maayo sa iyang pakigrelasyon sa iyang isig ka tawo. So mo go na ka sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Proverbs 1:10. Nag-ingon diri nga my son, if sinners entice thee, consent thou art. So sa akong nasabtan Ate Jane niini nga nagpahinumdom nato ang Ginoo nga dili gyud ta magpatintal sa mga kalibutanon nga butang kay kini may makahatag nato og sala. Dili nato ang atong kasing-kasing i-fall og kanang pagkamaibugon bitaw sa mga butang kalibutanon. Kay ang atong kaugalingon nga kasing-kasing mo adto naman sa paghigugma adto nga mga butang. Mawili na. So, mawili na ta. So ang atong ipatigbabaw sa atong kasing-kasing paghimo og mga maayong butang nga iya sa Ginoo ug atong ipatigbabaw ang paghigugma sa Ginoo kay kung naatay paghigugma sa Ginoo dili na ta mahigugma sa mga kalibutanon nga butang. Naaman na Ate Gino nga mahigugma ta o sa ato lang mga panginahanglanon nga igo ra nga dili ta maka kanabitong ang atong ipatigbabaw ang material na noon nga mga butang magbuhat na hinuon ta og dili maayo tungod lang ana. So mo nay makakuan daw sa atong kalag, makalaglag sa atong kalag. So Ate Jane, wala naman tay igong oras no? Naglami ang Okay, wala naman tayo uigong oras sa pagpadayon sa atong programa hangtod sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Well ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores ug si Boy Arpelieda. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios. Wow!